Mao ni ang kinabuhi sa Bukidnon Vines nanganhim karon sa bukid. Sa among umahan, among gunahan, among uma kay libo na kay tanawa guys. Taud-taud na may wala na kaati man diri kay tungod sa Bukidnon Vines nag-focus ni. Char. Serious kay ba? Oy. Lagot. Natong sakaon ano kani? Atong sakaon. Nya inagawas ani padulong nagtubos. Guys, anagon guys. Tuy, abanti at yung motor kay ang toolbox may sulod. Ini sa ako dala na. Tijen. Nadasa ako sa ladyon da. Ang motor daw ba ibutang na din he. Sakto na bawat. Wala na dito. Masubos tayo kita. Ko sa ko to. Ko. Ayo pangyay. Ayo pagkari. Yo, sako bakit? ano, ay ta man dito, puno na to dan toolbox. Pagagi na to dito, kargaram to sako. Mga nabiya, salamat ani. Ya tagya tanaw ng taman. Unsa kay bots tagiya ba? Usa din na, imong anagon, run. Namo likod do. Asa? Iya, istorya ra to dire. Saman. Guna. Saman katon ko na maglagot ko. Katkati na bray. Kita mo na yung Valencia ninyo? Try. Try Valencia oh. Try muskuan ito muskuan pick. Ato yung na zoom. Oh. Gamay am diki muskuan pick dari tanan ma. Tulad naman na yung Valencia ba? To, kita to, Don Carlos Galio. Tara zik ay try. Oh, napaka. Wala. Toyo. Taga kita. Taga kita gitu. Kurang damang. Damang tikri ba? Lalitan. Sila. Sila. Jongke. 1, 2, 3. Yo. Berdagol ka siyang. Ay na paluma-luma jom. Jom sikan lah. Sakoy si Janjan. Wala naman may nakauban bay. Asa mo diri lagi mo diri. Pon manay, bray. Lahing manay, bray. Jong, kaya mo yan, Jong. Tumba na. Lah, tara, hinog ko. Tara guys, tara. Tara, wow. Kanais. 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 Ya pag i-promote imong saging ya daghan na mo na manool diri ya. Makalis na gid merog ayo. Yang gi-vlog ya. Jong, gamitan na to ng kwan, Jong, oh. Himo ang pusil-pusil sa kwan ba? Probinsyano. Daghan nagkuan oy, lamigas. Saging. Kuha na yung saging daw. Patla daw na. Naka kita sa Barbas Bars, abray. Manubain lang karon dyan. Bilin. Badi-badi lang nini mo ya. Ya, pilang sweldo din ya. Badi-badi. Pamiling ako dito. Kami guys, salamat sa saging. Ansa na dila? Saging! Oh, Hindi nakakuwag kanagon. Hindi nagon. 50 times 3. Isang na to. I love you! Nanay pagkaan ng Bukidnon Vines. 30 times 3. Oh, Pilay palitin mo sa isa kasipi, Mang? Mang? 30 ra. 30 ra. O ka na guys, 30 ra na isa kasipi. Isa kasipi, isa kabulig. Basta ka mo yung moto ba? 4, 5. Nay, sabi nay! Bye-bye! Salamat! Awa ko na guys, so. Igikan kami magkuhan niya. Kitaan man lang patinaganang hinog sa mangga. Ilang balikan. Pre ko pang, basta ko cellphone pa be. Ayaw te. Pre, bang ikaw ba be? Ako gani na ka. Ayaw lagi kat-kat ba? Ayaw ba? Ada diko. Kabalo kang nalang pinig din ha. Kat-kat ka.
Labangan gitu ya. Oh, ato ni panon kana. Ato yung shake. Ako na po akong blender, nakashake na ta. Nakabagod akong ampay shake yun. Shake ko. Oh, Oh, pait na. Ganyan yun. Mga daot. nasa. Ang aga sa kit. No, klaro mi Dario. Man. Ah, bungo. Okay ba kayo? Oh, di ba? Walay. Huwag kita bod. Lagi mo. Huwag ka makita bod kay. Ara mo ko daw. Tara, unsa man na. Kaya ka daw. Ano? Tara. Wala, manggod. Tara. Tama ko do. Taro na. Ay, gipan. Smile mo gani. Ah. Ari, Samang. ang sarap kumain ng mangga pag hindi mo pagmamay-ari. Parang, napakasarap. So yummy. Guys, kung gusto niyo lang kumain, pumunta lang kayo dito. Nakatagalog. Sarap ng mangga pag hindi mo pagmamay-ari. Sa gobyerno, magod yung mangga. Pwede mo Starbucks tuwa dire kay gobyerno. Guys, kinalibang mong gunit sa una god, ditubo ba? Ano karon? Oh, sige mga sakupan. Paano? Kau ginsakpan, kuha dito. Dali. Magkurek ba?